ayaw sa improvise ang bike ni Kuya. Nagre ko no. Improvise ang iyang bike, ang iyang car na manubila sa bike para ragyod mo ma-turn ang wheel. Oh yes. Oh yes. Ato sa abrihan ang gate. Ikaw mo banday? Gosong prinsesa. Oh. Kaya lagi ni pa skid. Atras. Ituyok, ikuan na. Di ba? Oh. Sige. Diri ra kay maglisod ka dito ko sa grass. Gahi kay na si Karan dito sa grass. Pwede tayo. Inas ko yalay, kuha ni mong bike. Inas ko yalay. May ato dito ko yalay. Tos Kuya Lain. Ato asa dito, ato sa Kuya Lain. Lakaw ato sa Kuya Lain. Ina please, butay please ha. Ina Kuya Lain, please kuha ako bike. Bantay sa tae ha. Diri sa likod lagi. Oh, ato ah. Ha? Oh, di sungai ya, baik. Sige, Sulay. Sulay sa lingkod sa. Okay ra. Plat kamay mong ligid ay. Kuya awa dia, ayo dia. Atras. Si Kari rag mo atras ka. I-reverse na puro atras. Yel. Daplin.
friends. Katong ilan bebe ug si bebe set Sinday. Amot mo dapat sila diri. Wala man. Wala sila bibisit. Tay. Hmm. Sige. Ha? Mo-drive ka sa car? Oo. Paul ko na sa kuya na mo borrow ka niya. Si kuya sa mo borrow ka. Kay gimingaw naman na si kuya siya car. Hard lagi na. It's so hard kay flat lagi, medyo flat yung ligid. That's why it's so hard. Tay. Sige. I cannot do it, tatay. You can do it. You can do it. Na, tatay, dili ko Sige, itiwas sa ditso. Balo ka na. Ay, naaman na karating. Agaw. Oi. Ya, wala ta Sinday. Di na sa ganahan nga mga ulahi. Sige na. Ayaw, anak. Oh, gani, ulat ta siya kay naguna magug ka. So, muna di siya ganahan. Sige na. Sige na. Ay, ambot ni mo Inday. Go na. I don't wanna fight. Kay ngano di mo kaganang bike? Ngano di mo kaganang mo bike? Ngano di mo kaganang mo bike? Kay I don't want kuya. ayaw doon tulay kuya. Ngano man? Na si kuya ga-enjoy sa iyahang car. Dili kuya. Ngano man? I don't want it. Ayun, magsikray ah. I don't want kuya. Ngano di pa kung kaganahan ni kuya? Nag-enjoy naman ko na si kuya sa iyang car. Pag-enjoy po sa iyong bike. Dili ko enjoy kay na si kuya. Uy, no, sa may no. Okay ra kay na kay brother. Na ikaw ba ni mo? Dili ko gaan kay na napaspas siya. Mo paspas siya. Ayaw ko paspas kuya, ayaw siya biyahe. Di ba magkuan mo, dungan mo ay siya biyahe. I don't want to be
Wala ta siya, ya imo mo gud siya biyaan. Ya. Tuyok sa badere. Sige na. I don't wanna enjoy. Hindi wala enjoy. Hindi ka gana mo enjoy. Sige na. Sige na, sige na. I don't wanna bike. Ha? I don't wanna You bike. don't wanna bike? Because Kuya is paspas. Because kuya is paspas. Mapapaspas ko na si kuya, kaya ganun siya paspas. Dili ko na. Ganahan ko ka ikaw pirmi mauna. Mauna. Dili ko gana. No, si kuya, enjoy na kasi siya ang bike ko. Dili ko gana. Dili ko gana. Tama ko ng kambyada sa tubangan. Dili ko gana. Sige na. Kung di ka ganahan, lakaw ito sulod. Kasi kuya, ga-enjoy na siya ang bike. O siya ang car. Enjoy na ko si kuya siya ang car. Dad, Hmm. I don't wanna enjoy. Hmm? I don't wanna play. I don't wanna be red. Sige na, go inside. I don't wanna play. Si kuya, gabay ka ka, magod na siya. Nili ko mag-friend. Ano mo? Nili ko. Kay? Kay? Si kuya, oh. Oh, I enjoy na. don't wanna enjoy. It's hard. It's like Hard kay flat man ang bike. Yun eh. I want to buy a truck too. Kaya na si kuya sa grass. May, sige na. Nili ko. I'm scared. Be, kung makasaka ba, be? Be, kung makasaka, be? Be? Be, kung makasaka? Gahi. Gahi. Gahi si Karan sa grass. Lah. Saman. Nag-enjoy pa ko siyempre.